pagkaros manilin ada. Aha ka na eh. Strictor pag na igsuon to si Pinoy. Utot na to nga. Gasalig na to siya nga baksir. Baksir kung sa una. May tagna aros manilin. Dada kay ako itong inon ba nga. Magtabang ng kanya para makalugar ni kay. Kung anha ta diha mas kusuko sa tuntungan na. Kung igsuon. Stricto kayo. Ah. Stingan na po ang tubig. Oh no. Oh no! Di ba ka na stricto mo din igsuon sa tingin? Ngayon kami buhaton. Magtabanta. Kanang mag-abot ta dito sa kanang unahan ba dito? Unahan. Sa oras po. Kaya makapagandang ko. Ako na titiod. Okay. Igsuon mo pati sa paitang Ay. Yes, ako ba nga, tinarong kong pagtumisitan mo, puro nga, suko-suko man siya. Saan mo tanay nga, gibilin man siya ni mama ni papa niya nga, di ko ko'y buyabon, pabantayan siya ko, muna kadalihok na ko. Naadyo na siya magbantay. Matiguan ka suukan na di, ang atong buhaton na para ako di paglaban na Sana pag-hingay ba? Sana di paglaban na ito. Atong buhaton ani, magtabanta, paabot ko ni mo dito sa unahan. Pwede rin yun. Sige ha. Mga lagi, nga, basta mauna, nga, asam din mo igsuon. Nilakaw, nagsagkob. Mayroon. Napuntakan ako kung mana ka dito. Pwede siya. Kaya aron sa pagkuhan ako ba? Basta, pwede ko sa ko mo. Ibaw na ka nga, basta na ako nga ito. Sige. Napuntakan ako kung mana ka dito. Oh no! Kaya aron sa pagkuhan ako ba? Basta, pwede ko sa ko mo. Ibaw na ka nga, basta na ako nga ito. Sige. May kitabi si ate diha. Saro? May kitabi ate? Ibalik mo mga tawanan kaya ang tawanan. Dito mga pagkibubuti sa galang. Yan si ate na po ng ipong birdahan, no? Ate, magbiktima si ate nila. Atay, kita ko na. Katil ko sa kumo. Katil ko kumo ka ba? Paksir ko sa una. Ingos mama nga pabantayan. Kanta ko na bukong din na ako. Nahigahit yung usip palit. Uy! Ikaw ba? Ang tunga na. Nausa magtawag ka to eh. Pailan di mong gatutakuhan na nga. Pito na magbubutisan na to. Sama ka dong, oy! Unsa day gusto ni mamina man ka ni mama ni papa? May gingon na mamagpapa niya katutong nakailang ko to. Kailangan na ko makauyab, kiba ka nga pila ka to, hindi ko uyab. Kung banguyab kita, ka na lang lain. Uy, ayun lang to. Kailang ko to. Baydor kito. Ah, bahala, nagbayad to siya. Basta kailangan ko to niya. Mubalik lagi to lagi. Dugbok les ko mong nawa to lagi. Mangilang to. Bantay lagi. Sus, oy, kapuya. Sus, kumaw mo din eh. Tanaon ka lang. Wala mo siguro si mama si papa. Ah, may pamukuyog ko to niya. Kasi kung gusto mo, dagaguang lagi. Pilan akong edad ron. Hapit ako mo 40. Daga paghapon ko. Ah, bahala. Mubukod ko ato niya. Hui! Hui! Sama dito. Hui! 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 Dok, may sunod din na ako eh. Hui! May kinisunod ka. Kailangan lagi ko nimo lagi. Sus, hindi ko makuyog nimo. Hindi ko maminyo ani. Wala, Jesus. Ano mo ta dali? Magsabot ang asa ta paingon. Nya, asam ro imong suon katong garaon kayo. Ang sud lang to balik ako manghod. Oh, marsa kay ron ka lugar ta. Pero magsabot ang asa ta paingon. Mao lagi unya ang sama man gani. Wa man kay laing da. Unsa man tong kaunon? Ako rin bahala ana. Ah, basta ha. Ikaw bahala na ko ha. Oh no! Patay kong mama ni. Kaya aha ko kung bantayin. Nilakaw gid eh. Patay, misunod ko tong uyab yang baydor kayo. Inahak niyo eh. Bakit ang tuto na ko to hana? Dugbog yung naos ko mo ato. Nahak. Patay. Sige, sunod pa yun. Apas jud. Sige. Ako rin bahala ni. Ani be. Pasagpan mo ko ani. Sus, paulan yun. Sa ulit. Nahak ko ako may mabutang mama ni no. Asa man ni ga? Tagan-tagan ka?
Naamlay ka diha te. Oh, sa may tao. Kain basi nakita-kita mo rin mo itong uyab mo nga baydor. Wala, uy. Natago ako. Tarong kaya natago ka diha. Uli na dito. Di siya uli. Bahala ka. Ikaw uli. Sa taon ka no. Oh, abot-abot mo rin ha. Wala, may nagabot-abot. Basta di ko uli. Tubok yung naong ato igas kumo na ko yun. Upsam tawang kay puli. Di na kang mama nga. Di mag-uyab niya. Kahit kay kag ulo. Yang say gusto nimo, matigwang daga ko. Ikaw ang daga. Dahil mo inom niyo, bawa. Tala. Hello mga kapalpak no. Shout out ay sa nagpa-shout out din si Janrel Corrales, si Rodrigo Mangkaw, Harold Albarda og si Mark Riponte og si Arcilia Daog og si Raden Chris Delator, Arnold Paul Dagatan. Shout out sa Dagatan family in Davao. Salamat nyo dol sa inyong pagsuporta. Og Titing Vlog mga dol, salamat sa kayo nyo dol. Luwil Kanyete, shout out. Og Kuyog ta Biyahidor, shout out nyo diha dol. Og si akong solid po kayo na akong supporter no, usan ako kakuan akong anak si Giancarlo. Salamat kayo yan. Og si Batang Negros Vlog, salamat inyo dol. Daghang salamat. O God bless nyo tanan. Boy Palpak. Babay mga kapalpak.